Maayong adlaw mga bay. Welcome balik sa akong channel. Karon adto ta sa usa sa mga nindot nga pasyalan diri sa Cebu, ang Mabini Skyview Resort. Kung nangita mo og lugar nga pwede ninyo adtuan uban sa inyong pamilya, barkada o partner para makarelax og makalingaw, tan-awon nato kung worth it ba gyud ni nga lugar. Sa maong video atong suroyo ng resort, tan-awon ang ilang mga amenities, ang mga view, ug akong i-share ang akong tinuod nga experience dire. Mao nga stay tuned hangtod sa katapusan. Pag-abot pa lang namo sa Mabini Skyview Resort, dayon nimo mabati ang kalahian sa lugar kumpara sa kasamok sa syudad. Presko kaayo ang hangin ug hilom ang palibot. Makita dayon nimo ang mga kahoy, kabukiran, ug ang matahom nga talan-awon na nga makaparlax sa imong hunahuna. Kung gikapoy ka sa trabaho o sa adlaw-adlaw nga stress, murag kini nga lugar usa sa mga destinasyon nga makatabang. Gyud para makapahulay ka bisan usa lang ka adlaw. Habang naglakaw-lakaw ta sulod sa resort, makita nato nga limpyo ug tarong ang ilang pasilidad. Ang mga dalan ug mga area nga agyanan maayo pagka-maintain ug sayon ra sabi explore. Makita usab nato ang nagkadaiyang mga spot nga pwede nimo picturean para sa imong social media posts o para lang gyud sa mga handumanan sa imong pagbisita dinhi. Usa sa mga pinakadakong atraksyon sa Mabini Skyview Resort mao syempre ang ilang swimming pool. Limpyo ang tubig ug dako-dako usab ang area nga pwede malingawan sa mga bisita. Ang mga bata sigurado malingaw kaayo sa paglangoy. Samtang ang mga hamtong makarelax lang sa kilid. Sa pool ug mag-enjoy sa presko nga hangin. Nindot kaayo ang feeling nga naglangoy ka samtang makita nimo ang kabukiran ug ang matahom nga palibot. Kung dili ka hilig og swimming, daghan gihapon kaayong mabuhat dinhi. Pwede ka maglingkod sa mga cottage ug magpahuway samtang nagtan-aw sa view. Pwede pud mo magdala og pagkaon ug magbanding uban sa pamilya ug barkada. Ang atmosphere sa lugar kay malinawon ug dili samok, mao nga ideal gyud siya para sa quality time. Uban sa mga importante nga tawo sa imong kinabuhi. Samtang nagpadayon ta sa atong pagsuroy, usa sa akong paborito nga bahin sa resort mao ang viewing area. Dinhi makita gyud nimo ang katahom sa kinaiyahan. Ang view sa kabukiran ug sa mga lugar sa ubos, makahatag og lahi nga pagbati nga lisod ihulagway sa video. Mas maayo gyud kung makita nimo kini personal. Labi na kung buntag o hapit na mosalop ang adlaw. Mas nindot pa gyud ang tanawon. Tungod sa kahayag sa adlaw nga moigo sa kabukiran ug sa kalikupan. Para sa mga mahilig og photography ug drone shots, daghan kaayong spots nga pwede ninyong kuhaan og cinematic videos ug mga litrato. Bisan asa ka mutan-aw, nagyud kay makitang nindot nga background. Mao nga kung content creator ka o hilig lang gyud ka magkuha og mga litrato, malingaw gyud ka diri. Usa pud kabutang na akong ganahan sa Mabini Skyview Resort mao ang kahilom sa lugar. Usahay kinahanglan gyud nato nga mopiya sa kasamok sa syudad ug mangita og lugar nga makahatag og kalinaw sa hunahuna. Dinhi pwede ka molingkod, mutan-aw sa palibot ug mag-enjoy sa simpleng katahom sa kinaiyahan. Walay daghang samok, walay daghang kasaba ug mabati gyud nimo ang kaharuhay. Kung plano ninyo na nga mag-celebrate og birthday, reunion, team building o simpleng family gathering, maayo usab ni nga venue tungod kay adunay mga cottage ug open spaces nga mahimong gamiton sa inyong mga kalihukan. Ang lugar family-friendly ug angay para sa halos tanan nga edad. Sa akong personal nga experience, nalingaw gyud ko sa akong pagbisita diri sa Mabini Skyview Resort. Ang kombinasyon sa presko nga hangin, matahom nga talanawon, limpyo na nga pasilidad, ug malinawon nga atmosphere naghimo niini nga usa sa mga lugar nga akong marekomendar kung gusto ninyo og quick getaway. Dili kinahanglan nga mogasto og dako aron makatagamtam og nindot nga experience uban sa inyong pamilya ug mga higala. Busa mga bay, kung nangita mo og lugar nga inyong adtuan sa inyong sunod nga bakasyon o weekend getaway, pwede ninyo i-consider ang Mabini Skyview Resort. Sigurado ko nga malingaw mo og makarelax sa inyong pagbisita dinhi. Maora to ang atong vlog karon. Kung nalingaw mo sa video, ayaw kalimti ang pag-like, pag-share, ug pag-subscribe sa akong channel. I-click usab ang notification bell aron updated mo sa akong mga sunod nga travel ug adventure videos. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Amping kanunay ug magkita-kita ta sa sunod nga vlog. God bless everyone.